Amen, hallelujah. Ang tiyan pulog sa Ginoo. Sa kahit gari, what value most. Alangin mo, isa maging mas labaw na pili sa imong kinabuhi. Kung nihilak si Ginoo Jesucristo sa kinabuhi ni Lazaro, unsa pa kaya ang iyang gibati kaya nakita na daghang pa kay mga tao nga walay relasyon sa iya tungod kay ang church nagpabilin nga wala kay gibuhat. Pila ba ang Diyos kay Lazaro? Pila ka bok si Lazaro? Unsa pa kaya ang daghang pa mga tao nga wala pang kaila sa Diyos? Kabalo mo sa iyang value? Kana? Mao nga atong nabasa kanina. Ayaw ka mo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta kay tayan lamang kini og kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan nganong iya mang i-discourage ang pagkapot sa bahandi. Hello? Magamit man na sa bulhato. Makatabang po. Makapuno pa ta sa itong pangalagat pero ang ako